Kung ang tanan nga pampublikong tunghaan dinhi sa lalawigan sa Sugbo mananum gayud, magpanubra pa ang supply sa mga utanon sa tibuok probinsya. Mao kini ang pangagpas ni Bukal Edsel Galios atol sa paglunsad sa subusog sa eskwelahan kaniadtong Abril 8 didto sa Capitol Social Hall diin gitambungan gayud sa tanan nga mga district supervisors ug schools division superintendents sa Department of Education dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Mihatag usab sa ilang 100% nga suporta ang mga magtutudlo sa maong programa nga gipasaugdahan sa Kapitolyo ubos sa pamunuan ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Our Department of Education, Region 7, is 100% committed to support this very laudable activity or program of the Cebu Province Government. Gipabarog ni DepEd Region 7 OIC Regional Director Dr. Salustiano Jimenez ang mga school superintendents ug school supervisors didto sa stage isip deklarasyon sa ilang suporta sa programa. Matud ni Jimenez nga dako og tabang ang programa sa panglawas sa mga estudyante ilabi na niining panahon sa pandemya kay makahatag kini og eksaktong nutrisyon nga kinahanglan sa kabataan aron mokusog ang ilang immune system. While planting in our gardens, this is a sort of a good exercise, and it will boost our immune system. As well, not only that, the food that produced by this gardening, the vegetables, will also give us nourishment on our body. Suportado usab sa Department of Agriculture ang maong programa kay kapin 24 milyones ka pesos ang gibubuo niini nga hinabang ug pagsuporta sa sugbusog program. Apil na dinhi ang gipanghatag nga assorted seedlings, vermicompost, water sprinkler, assorted fruit trees, native chicken ug uban pa. Mao ni ang gihatag sa probinsya sa Cebu in support of the sugbusog program. Dako usab ang pasalamat ni Vice Gobernador Hilario Davidi III kang Gobernador Garcia nga nakahuna-huna sa maong programa. Matud niya nga pinaagi sa maong programa basin pa mobalik ang interes sa katawhan sa pag-uma nga nag-anam-anam na kawala kay kasagaran sa mga batan-on karon gustong manarbaho sa syudad ug sa mga opisina. Para kanako kini programaha usa sa epektibo, praktikal ug barato nga paagi dili lamang sa pagsumpo sa malnutrisyon kinsa nagpabilin usa sa mga dako kay unang-unang mga problema rin sa Pilipinas apan niining COVID. May po ni malingaw po ni mga bata ug pananom. Ang sugbusog programa oy labing una nga programa nga gimugna ni Gobernador Gwen Garcia kaniadtong panahon nga nagsugod pa lang lockdown ang tibuok probinsya sa Sugbo. Hangtod nga nahimo kini nga malampuson og dakong food sustainability program sa tibuok lalawigan. Karon, apil na ang mga local government units sa sangka sa pagpananom ug pagbugna og mga sugbusog nurseries sa kalungsuran, kabarangayan, lakip na sa mga purok. Karong apil na sa indigay ang mga pampublikong tunghaan sa tibuok probinsya, gisaad sa gobernador nga mahatagan gayud og premyo ang tunghaan nga makadaog niini. Unsay premyo? Atong huna-hunaon. Apan ang premyo gyud ni ana is the honor of being the best school and the best district. But certainly, we will also be able to give you infrastructure projects that you may need as prizes for your efforts. Ang Department of Science and Technology kun DOST mao'y muhatag sa technical training ngadto sa mga magtutudlo alang sa pagproseso sa ilang mga ani. Nagpinirmahay og Memorandum of Understanding kun MOU ang gobernador og kadagkuan sa DepEd, DA ug DOST alang sa hugot nga pag-implementar sa sugbusog sa eskwelahan. To give our people a sense of hope that there are better things to come. Na kumukugi sa pagtanong, naagyoy maani. To give them a sense of purpose. Mubangon, pagkasunod buntag, excited nga makakita, namunga na bakaha ang akong palya, ang akong string beans, pwede na baka tumapo-po. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.